No mabitak di ako itlog kaon. Na may pay, no mabitak ko ta itlog mo, isa na nagtaulam nga bitakan. Animal ka nga talaga. Apay nga bitak yung mati ulok, di awan ulo no kuan. Napipiyapay, tawan ti itlog mo, awan pa'y ulo mo. Apay nga ta nagbayag nga agpisa ato itlog kon. Pang kumandamagin kini Andres no apay nagbayag nga mapisa natin duwa nga itlog ko. Isa bam. Bari natin ay. Gimas St. George. Gimas St. George. Ang ganing kaya malumatag ito yung manggakaw. Gimas ay. Uy Andres, nyaman takang kanimon. Lang ka ba? Makikita mo nga manggan. Kunak no sa ba Andres? Wisit ka nga talaga. Apa nga rati ka man ay. Nagdakil te problema ka Andres. Ang wala ka asawa mo, nagka-problema ka pa ay. Apay no awan ti asawa ko no problema ka. Apa ya? Ano ti problema? Madi ka kung mga makaungit ato damay kanyam. Kaibaga mo na. Taga-dupay lang, tang-tang album dito. Ato yung amin itlog ko. Oh, ano tayo itlog mo? Nabukukan? Punay kami tin Andres. Palpasin pa lang kami natin bagbagak. Oh, ano ba jay? Papayata nga itlog mo? Kasat numik ngamin. Madimi nga mapisaanin. Ukis ti sabam. Apa nga mapisan tayo itlog mo? Makaungit kan sa amay. Damagi lang no, apay nagbayad nga mapisaan. Kung madi mapisaan na, itlog mo mapisaan. Apay nga madi kayo nagbayad ko mga tugtagawanin. Ulit talo pulong nga tugawa mata, madi mapisaan nata. Yakit. Kaya apay adi makikita nga itlog kayo mapisaan damay. Nakakita mo di kasjay. Kung sino nga tao, madi ka makakita nga mapisaan ti itlog. Hindi mabugok nga ro dati itlog ko Andres. Kuna, lalo no madi ka may kasawa. Apay no, agasawa ka Andres, mapisaanain. Kuna ba? Aray ko, nagagat ko pa yung bibig ko. Kasano no madikit agasawa? Ata, kinrawo mo. Kastam na tanan ka na maburaw. Kasjay, pangkulang nga ro isubli ati itlog ko na. Ni, apa nga isublim ta itlog mo? Pagsublan nam. Di pagitlogan Apa yung dapat pagitlogan na ta itlog mo? Kida apay awang kidain. Lapan ka lang ba di tayo nga mangmuryot kanyak? Napana lang mit dito yung agdamag kanyam kay makaungit ka pay. Kumurmuryutan na magamay. Apay yan yata pampanunutin. Awan, ti pampanunutag. Ato'y ba itlog ko Andres? Ukis ti sabam. Itlog mo lagam ti bibi. Apay ti pinagkunam ato'y itlog ko ti agpisa. Kuwan, imagam-magami nga ta itlog mo. Kaya ato'y mit itlog ko nga talaga. Green-minded kanto mga min. Kung madim magamin yung pakita dagos kanyak, ta itlog nga igamaw. Apay nagdamag ka no, anya nga itlog. Madi. Oh, madimi gayam. Mutaling ka nga talaga. Gusto sabam, pumano ka man lang dito yan. Istorbo ka ti pinagpangpangan ko ti mangga. Nyalakit din Andresin na ya. Green-minded ka nga talaga. Paulit-ulit bak, paulit-ulit. Ay, madi Andres, madi. Pagpadawat ka man kititi lang kam. Lang ka ngay bagbagam, mangga ko na maa. Ambok, paglulukwang ka lang. Mangtid ka man, oray, isang pulo nga piraso lang. Pwede pala amin na nalaan na di bunga na ginay. No kaya mo kapag utang pa ipuunan, ta itugkol mo di kwartom.
Apay kasta kanya Andres. Dumawata lang kinagaduma yung bagamon. Ano ti kayat mau? Basit ti itod ko kanyam no, basit ti bagak. Kaya di basit ti ibagam ngim ado aji tid mo. Sige, kang katado nga mangga. Ngayon, Ana nga ngim Andres. ikang katado nga mangga. Kanya ka itlog mo. Ana nga gapo nga itid ko kanya matitlog ko. Dewan no kaitlog ko no kan. Kisti sa bam, ata itlog nga igum ko nak, madi ata itlog nga iduldulin mo. Ki lawagam ngamin Si ka magganti green minded. Taling ka nga talaga. Binaliktad mo man Andres. Padasal nga baliktadan ta itlog mo baak na sumabalay. Oh, nabaliktadin Andres. O na, takarutag balay. Awan mit Andres, isulat ta. Kumadi talaga balay ata ka itlog garod. Ugis ti sabam Andres. Kuna lang no, dati pagbaliwan nan. Oh, sino ti mo talang kanya ta. Ki sino kuma? Ata itlog baak. Si ka. Punay ng dressing. Kaslama kalalay nga tilubong Ampay, kumbaga nga sakti kalalay ng tulubong. Si ka lang mo tinagibaga. Woy, sala tati mo tali ngayon. Sikat tinalay ngayon. Tagi di yawi tata itlog mo. Ipaukop mo ta mapisanan. Sino mangukop Andres? Padasong nga tugawan, baring mapisaan. Siyempre ibibi Sika Andres. Sika man timang tugaw. Ang mukha nalay nga tikasta Ano ka tugawak? Ta mabitak ta itlog mo, tama ti problema mo. No mabitak di ako nitlog kaon. Na may pay, no mabitak ko ta itlog mo, isa na nagtaulong nga bitakan. Animal ka nga talaga. Apay nga bitak yung mati ulok. Di awan ulo no kuan. Napipiyapay, tawan ti itlog mo, o pay ulo mo. Naggalas magaya mga tao galim Andres. Kasla ka lang mo napintas baak. Nataraki ko na apay babae ak. Ay, yapo ka. Ibas-ibas kung sa atigum ko nga mangga no madi ka pa'y gawid. Apay nga ibas-ibas mo. Ipadawat mo lang kanya ko na. Ano nga po nga ipadawat ka? Kita man tayo itlog mo. Kitain. Century egg atoy. Century egg nga ipagbagam. Ugis ti sabam ko bugok mo, kasanangod mapisa na tao. Naguyaw kan. Awan nga min century egg mo kayso kasta ka. Di ta ka man lang Century egg? Kasa lugar mapisa na, di ko bugok mo. Mutalang nga talaga.